Ang Ginoo manaa kanimo. Manausap kanimo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Tungod ini isugilon kanila si Jesus o usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo, may usa ka gatos ka karnero nga nawala. Ang usa niini, unsa may iyang buhaton. Iyang biyaan ang kasyaman ug siyang dito sa sibsibanan o pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod kini iyang pakaplagan. Kung inikakaplag niya niini, malipay siya pag-ayo o iya kining pasanon o dadon pagbalik ngadto sa iyang panon. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala o mga silingan o maingon siya. Maglipay kita kay ang akong nakaplagan ang nawala akong karnero. Sa ingon usab nini, sultihan ko kamo nga mas dako kayo ang kalipay dito sa langit tungod sa makasasala nga makinulsol kaysa kasyaman ug siyang katawo nga matarong wala magkinahanglan nga makinulsol. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo. Dining atong pagsaulog karon sa sa solemnidad sa mahal nga kasing-kasing sa atong Ginoo. Ang pagtulungan sa Ebanghelyo nagdapit kanato sa pagpamalandong sa atong kinabuhi, labi na gid sa atong relationship sa sagusa. Sa atong panimalay, ug hiyapon sa atong kasilinganan ug sa atong katilingban. Labi na gid ngadto sa Ginoo ang ato ang panagdugtong nga kaigsunan. Kaya kung kasing-kasing na ganyang hisgutan, mao gina panagdugtong sa mga pagbati. Kaya lagi ang kasing-kasing, mao man kini ang Pinoy-anan, mao kini ang Puloy-anan, din dapit ang naadiha ang mahilugso, ang gugma makaigsunan. Kining kasing-kasing gayon. Gani sa ato ang religious, sa ato ang tinuhuan nga Katoliko o sa mga Christian religion, ang pagtagad yun, ang paghatag yun o dakong pagtagad sa kasing-kasing momong yun makaigsunan ang labaw yun. Not so much of the brain and the mind, but it is more of the heart. Mamagana ang Ginoo nga iya ginang isulti kadto mga putli o kasing-kasing. Mo ginana ato naginumduman kasing-kasing nga putli. O dinhi kekson sa pagsaulog sa kapistahan sa ato ang Ginoo sa iyang mga kasing-kasing. Ato ginumduman kanunay ang dakong gugma sa Dios kanato. Nagdapit kanato sa paghigugma sa atong isikatawo. Mo ginamakaigsunan gugma sa Dios, gugma sa atong isikatawo. O kining gugma makaigsunan, gipahinumdom ni sa atong Ginoo kang San Pedro, atong mingon siya. Pedro, nahigugma pa ka kanako? Ingon si Pedro, Ginoo, ug sa makatulog, gipangutana siya sa Ginoo. Ug unsay gisulti sa Ginoo, ang gugma dahil naagyoy gitaw isangon nga responsibilidad o katungdanan. Ang gugma dahil makaigsunan, doon naging sense of responsibility. Muna usay atong gugma, labi na sa mga batanon, sa itong mga anak karon, sa kita nga dagko, atong gugma, irresponsable makaigsunan. Nga makaingon kong irresponsable, kay naagi din ay nahipatik kina sa gugma kanang pag-atiman sa imong kinigugma. Muna kitudlo sa Ginoo, Ginas Pedro, atimanan ang akong mga karnero. Pag-atiman din na, dili lang pag-atiman si mga kaugalingon. Ako atimanon ang kaugalingon, aron maka-atiman kasuban. But more on the other person. Atimanan ang akong mga karnero. So naagi di ay gisamon na katungdanan makaigsunan. Nga mo atiman kita kanila nga atong gimahal o gihigugma. Ug ang una yung lakang sa pag-atiman, pakana. Pakana ang gigutom nimo nga higala o silingan. Kunya pangitaa ang nawala. Muna yung magkaigsunan, no? Muna yung sequence sa gugma.
atimana, pakana, pangitaa ang wakdiha. Ug dinhi makaigsoon tingali tataw kay isang kinabuhi nga kining gugma sa Dios ato gining mahimong puy-an sud gyud sa tong panimalain. Kay kita gitawag yun sa pag-atiman, pagpakahon, pagpangita sa tong mga anak, sa tong bana, sa tong asawa, sa tong mga suod kahigala, sa mga tao nga nadugtong sa tong kasing-kasing. Kung mao na ang gugma kaigsunan, doon na tayo sense, doon na tayo responsibilidad, doon na tayo katungdanan sa pag-atiman kanila. Kung labaw sa tanan, nga atong gugma, ato ipakita, ihagid sa kinabuhi, nga nagsunod na kanunay sa pagtunglan sa Ginoo. Kaya atong pagsunod sa iyang pagtulunan o sa iyang mga sugo, muna'y timaan na kita usab na higugma sa Dios. Okay, so